blessed, blessed 100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang piyesta ni Santa Marta. Kaila mong Marta, nisikat ni siya tungod sa iyang pagkaratulon sa sinugdanan, kay grabe kayo ang iyang hospitality welcome ni Jesus niya. Hangto na lang noong mura na siyang nahiubo siyang igsuon, apan sa kaulahian nahimo gid siyang usa ka buutan, mapaubsanon o masunuron sa kabubutos Ginoo. Modelo ni nato siya sa atong pag-atiman sa simbahan, diin atong ihatag ang atong tanang abilidad o ang atong tanan nga bahandi para sa pag-atiman sa simbahan, pag-atiman ni Jesus. Uban kaniya, padayono nato pag ampo nga mahunong naning pandemic o ang ato usab nga mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi, buuan sa bunta sa daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o makagagahom ug tunhay nga Dios, ang imong bugtong anak na misita sa balay ni Santa Marta, itugot nga pinaagi sa iyang pangaliya, mahimo unta kaming takos nga imong dawaton sa langitnong puluy-anan, pinaagi sa matinumano namong pag-alagad kang Kristo diha sa among mga kaigsuunan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Gibuhat ni Moises ang tanang gisugo sa Ginoo kaniya. Busa sa unang adlaw, sa unang bulan, sa ikaduhang tuig tapos sila mobiya sa Ehipto, gipahimutang ang tulda nga tagbuanan. Gipabarog ni Moises ang tulda. Gipahiluna niya ang mga sukaranan, ang mga tabla, ug gipakabit ang mga balabag ug gitaod ang mga haligi niini. Gihikyad niya ang atop sa tulda ug gisapawan kini pagtabon sa laing atop sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya gikuha niya ang mga papan nga gisulatan sa napulo ka sugo ug gisulod sa sudlanan sa kasabutan. Gibalhog niya ang mga yayungan diha sa mga argulya sa sudlanan ug gitabunan kini. Unya gibutang niya ang sudlanan sulod sa tulda ug gitaod ang kortina aron pagsalimbong sa sudlanan nga gisudlan sa mga papan sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya.
Unya mitabon sa tulda nga tagbuanan ang panganod ug napuno sa himaya sa Ginoo ang tulda. Si Moises wala makasulod sa tulda nga tagbuanan kay naputos man kini sa panganod ug napuno man ang tulda sa himaya sa Ginoo. Mubalhin lamang pagkampo ang mga Israelita kun mopahawa na ang panganod gikan sa tulda. Kun dili mopahawa ang panganod, dili sila mobalhin pagkampo. Ang mga panganod nga nagsimbolo sa presensya sa Ginoo, nagpabilin panahon sa adlaw, ibabaw sa tulda, ug nagdilaab kini daw kalayo panahon sa gabii. Makita kini sa tanang katawhan sa Israel, sa tanang higayon sa ilang pagbalhin-balhin ug kampo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagkahilig ug maon sa imong puloy-anan, o Ginoo. Dios nga gamhanan. Pagkahilig ug maon sa imong puloy-anan, o Ginoo. Dios nga gamhanan. Ang akong kalag nangandoy, ug gihidlaw sa mga kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug akong lawas, nagsinggit alang sa buhi nga Dios. Pagkahilig ug maon sa imong puloy-anan, o Ginoo. Dios nga gamhanan. Bisan ng langgam nakakaplag ug puloy-anan, ug ang sayaw usa ka salag nga kabutangan sa iyang mga piso. Mausab ang imong altar, o Ginoo, sa kagahuman akong hari ug akong Dios. Pagkahilig ug maon sa imong puloy-anan, o Ginoo. Dios nga gamhanan. Bulahan sila nga nagpuyo sa imong balay, kaysa kanunay nagadayig sila kanimo. Bulahan ng mga tao kansang kusog, mao ikaw. Mag-uswag sila gikan sa kusog, ngadto sa kusog. Pagkahilig ug maon sa imong puloy-anan, o Ginoo. Dios nga gamhanan. Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno na niini, bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manglingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa mingon siya, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o o karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Sa nakahumana si Jesus pagsugilo niining mga sambingaya, mibiya siya niadtong dapita. Ang ebanghelyo sa Ginoong. Daygon ikaw, O Kristo. Na ay daghang mga pagtulunan nga makuha nato sa ato karong gipangbasa ug apil sa atong giselebrate ni Marta. Ang ako lang tingaling tagaag gamayng focus maoning pag-ingon ni Kristo, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Kanabitang manglimpyo ka sa imong balay, imo nang habwaon ang imong mga gipang butang sa imong parador, niya musugo dayon kag padpad niya ighuman, ibalik nimo og sulod ang kadtong murag magamit pa. Niya kadtong di na magamit, asa man to nyo ibutang? Ihatag dayon ninyo relief goods. Basura man to siya, nya inyong ipanghatag ngadto silingan. Di mo mabuhatan na, wagin mo igipanghatag. Na maghabwa ta niya man ipanghatag ana. Motong dihay kausan naminaw kung Cardinal Tagle sa iyang talk, nihangyo siya ay sad mo palabig labay og basura ngadto sa mga nanginahanglan oy. Kay kadto kuno mga naigos bagyo nga Yolandam siguro to, nya nang hatag sila mga relief mga used clothing ba. Giapil man kuno butang dito ang Buda nga porti na gitaong laguma nang Buda bas kasal. Sa kinsa may musulo ba ng Budas kasal? Mura maghimo na lang basurahan ba. So ang kanang basura ilabay gina nato. Nya kun maghisgot ta og langit, daghan kay tag mga basura sa atong kinabuhi nga wa kinahanglana didto sa langit. Muna matag adlaw kamao gid tang mutan-aw ba sa atong kinabuhi na magitay mga kinaiya nga naandan na asay bag-o. Nya tanaw nato sa naandan nato og makapalangit ba ning maong kinaiya, kining naandan akong kinaiya o makapaimpierno ba ni? Nya og katong makapaimpierno, unsa man to nimo? Asa man? Biyaan, isalibay. Nya kadto makapalangit, imong puy-an, imong padayonon. Og bana ka, hay may makapalangit nimo ang asawa o ang kabit? Asawa. Nya usawa man nimong kabit? Silabay. Panagsaan. Maura daig yapon. Ikaw na
ilabay na putla na ng relasyon na ayaw na i-maintain ana ikaw niya pader kay kaning akong asawa makapayawa man ninako kay purti mang makayaw-yaw purti mang makabalikas mura naman hinoon kog dili bana mura naman nung kog anak ani nyag mo to ako sa kong kabit mura man kog malangit kay kuan man kaayo sweet man kaayo mura mag ma-exercise na akong paghigugma dito nganong kadto mo noy akong ilabay nga mas maayo man to kaysa akong asawa mas malipay man ko dito mas mahiluna man ko mas di man aburido akong nya tan-aw ko ni akong asawa sigug atubang mayawaan man noon ko ansaw na sakto na ambot lang may magminyo ako kamo dia bahala mo dia mo atubang abi kamo sa kuno be kamo sa kuno mga asawa be hay may nindot i-maintain nimo imong bana nga portig yung salbahisa porti pangkusugang mo bisyo or buwagan kay ug naa ka dia pirmi mayawaan masagab maglagot man kas imong bana sige naman ang kagyaw-yaw may pagbuwagan aron makapahuway sakto na dili mao na ron wasan mo kay baw bensaw na dunay gitawag nato og duha ka klase sa relasyon na ay necessary na asay unnecessary gikinahanglan nga relasyon og naasay wa kinahanglana nga relasyon unsa may gikinahanglan nga relasyon kanang gihimos Ginoo basta hinimo ganis Ginoo gikinahanglan gina necessary gina pero kita lang gani mo naghimo-himo kanang kita ba kita gahimog desisyon dili na siya necessary kanang igsoon unsa man na necessary unnecessary kusga oy Necessary. So di man ikay gahimo may magikay nagpili nga mo na imong igsoon kanang ginikanan og anak unsa man na nga relasyon necessary o dili kanang puyo-puyo unnecessary uyab-uyab kusga unnecessary kanang pari og madre necessary oy naunsa man mo di man mo kamo una nagod mi vow og celibacy og obedience hangtod sa kamatayon di mo sad mo noon mo kanang minyo nga kinasal kusga Necessary. galibog na necessary na kay gihimo na muna kanang kaminyoon sakramento gihimo na muna sa Ginoo ana kanang silingan imong balay ba sa na ha necessary oy gatukod ko kasi imong balay diha nya ni puyo may mag-ikay nagpili nga naa na siya nitukod mo sa siyang balay di necessary na mo bitay ingos Kristo love your neighbor okay may mag-imo nang gipili nga na usahay mangimbitar ka pero karong panahon na labi na ka na mga subdivisions wa na kay wa na kibaw kisa ng tawhanang ni puyo dia iya sa nang katungon di nahog nag-necessary mo na ang kanang tanan nga unnecessary nga relasyon pwede ra gina nato wagtangon pero dili nato pwedeng wagtangon ang necessary nga relasyon mo na siya pareha ni Moises kuyog siya atong mga tao mga buangon kayo necessary man to kay gisugo man siya pwerte sa giyong buangona atong mga tawhana yang gida stiff-necked people ko to pero sige gisiyag kuyog ani abot yung panahon nga
nakahimo gid sila atong tuldas kasabutan nga ang tanang tao mo simba didto unya kay gipadayon man ni Moises ipakita gyud Ginoo nga kining inyong relasyon naa ang akong presensya, the presence of God. Katubang panganod ba, di ba? Kang panganod gauban man to nila, mao man to'y presensya sa Ginoo. Gipakita sa Ginoo Moises, basta padayon lang gyud mong magkuyog, mga buangon man gini mga tawhana. Kuan gyud. Naagyud ko. Mao na nga si Jesus sa atong ebanghelyo mihatag siya nato og kanini ang pasumbingay nga ang simbahan di ay mura siya baling kanang masuod sa baling ang mga isda magtipon dito ang butiti ang buriring ang katambak o unsa pa nang uban diya mga isda unsa man ang ilang relasyon dito necessary unnecessary Necessary. kusga Necessary. an or ni Necessary. nagalibog na mo necessary na way kisa bagoy gaingon nga masud ko dinhi aning baling pero kani karon atong pagmisa unsa man ang inyo dihang panaglingkuray necessary unnecessary necessary na kay nanimba man mo may magikigapili ana pero matod pa ni Jesus dunay mo padpad dunay mo muhagpat niining nagkasagol nga mga katawhan kinsa man ang iyang mga anghel o naayaw nala nagwagtangan ang imong tupad padparon na nas anghel ngilingi ako na imong tupad nga ingna hagpaton rataday hagpaton ratas anghel ana no hagpaton rataday kanang imong asawa necessary mo na nimo uy moabot ang panon hagpaton ra na nya buwago na mong duha asa naman matod pa ni Kristo ang way kapuslanan nga katawhan itambog ngadto sa hudno nga nagdilaab og didto maghilak sila og magkagot sa ilang ngipon apan ang mga balaan ang mga pinili adto dadon sa iyang gingharian. Ayaw na lang pagsigig reklamo na imong bana, hagpaton ra mo. Wata na lana. Unahay mo hagpat dili kitay mo hagpat. Ang anghel day ka. Di man, tao man ka. Anghel, spirito man na. Wata tong mo hagpat. Nya kanusa na mahitabo? Inig kamatay nato. Inig kamatay nato. Lingi ako nung nag-usab imong tupad ing na mga matay rata bisag sige patagsimba mga matay rata naabitaroy akong nakitaan sa Facebook wa sa ko kibawog unsa siyang level pero naa siya sa San Carlos Seminary College usa ka seminarista talented kaayo sa music bright unya daghan kuno kayo maayong binuhatan sa iyang mga kaubang seminarista ni kalitlag kamatay mamatay oh di mong to seminarista ganihit na gurong atong seminarista ang ayan gid nang buhion sa Ginoo ning kalit og kamatay nya talented pagyod buutan pagyod bright pagyod may pagyod siya relasyon sa iyang mga kauban patay mo na mga matay ra gid ta pero kanindot adtong namatay siya nga nag-alagad sa seminaryo gihatag ang iyang kaugaligos Ginoo kaysa didto to mamatay sa KTV bar kay giatake sa diyang nagsigig hapyon di ba ang kuyog dito to namatay sa tungitanan siging tungit wa nay tuog namatay ang kuyaw dito to namatay sa imnanan kalak sigig inom purti ng hubog giatake patay mo na kuyaw na mahagpat kita na malabay kita mo na mga matay raman kita di na lang ta magsigig away huwata na lang ang paghagpat sa anghel kung na'y kapuslanan nga makigbungol pa kaniya ayaw na tingogi na lang na nga naman, moabot lagi yung panahon nga din agin na katingog.
O kanang iyang kusmod-kusmod, kanang di na siya magtingog nimo, madayunan lagi na. Madayunan. Ga-practice na siya patay-patay. Pero di naman magtingog ang patay, tagda ang patay, mutingog day. Di man. Muna si Marta sa iyang pagpakigrelasyon sa Ginoo, nagsugod siya nga nasawayan sa Ginoo. Nasawayan siya ba? Hay, kanimo Marta. Na balaka kas daghan kay mga butang usara may gikinahanglan. Sa dihang nakat-on si Marta nga usara day gikinahanglan, wa na siya magtan-aw siyang manghod. Nagtan-aw na siya sa Ginoo ug siya na maoy grabe kaayo ka-passionate nga mukuyog sa Ginoo. Hasta gud sa gilubngan sa iyang igsuon nga si Lazaro, iyang gikuyugan ang Ginoo. Ano? Kada bang kamaon natang mukuyog o Ginoo ba, bisan pa man sa atong mga kahuyangan, bisan pa man og mabadlungan ta sa pulong sa Ginoo, namang gipipilan nyo dinhi nga magilti sa pulong sa Ginoo. Nyag mag-usab mo, bisag butiti tingali ka karon nga isda, basig mahimo kang anduhaw. Bitaw, depende na sa imong pag-usab sa imong batasan. Di day pwede usbon, tao man ta. Ang isda di na to pwede, pero tao man ta. Naaman tayo mga chances. O moingon rong Ginoo nga ayaw na pa-color sa imong buhok, pila na may pag-usap mo, di na ka magpa-color. Di ba? Ayaw na pangiskis ana imong kilay ay badlisi. Kapila na man gyud pag-usap ana. Imo ginang desisyon. Nya inighuman nimo gihimo ana, imo nang daygon ang hinimos Ginoo, moingon na ng Ginoo nimo, di na ka buriring. Barongoy. Barongoy na ka. Di so nakasiyang sudlanan. Ug moingon Ginoo ayaw mo paningilan ng utang, pila ra man gyud pagdili pagpaningil gon nganong imo pa manginan sigyag subay-subay. Ug moingon Ginoo iatras ang imong kural kay para makaagi imong silingan, pila ra man gyud pag-atras ana gud. Imo ginang i-maintain mo na ingos Kristo pagkuha mugdaan og bag-o nga mga batasan nya hagpata kada adlaw, hain may akong padayonon, hain may akong dili na padayonon. So kadtong makapalangit padayona, ang dili makapalangit ayaw padayona. Ang kadtong mga batasan nga makaalagad ka sa imong silingan o sa imong isigataw, padayona. Kadtong mga batasan nga ang imo ra jud kaugalingon imong ginahuna, palihog, wag tanga. Ano na siya? Game nindog na tabi. Mga igsoon, ang atong kusog o kalig-o nagikan diha sa Ginoo, nanduna sad siya mga gihatag nga mga grasya alang sa kaluwasan. Busa, malaumon kitang moingon, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang simbahan sa kanunay magmalig-on sa pagmantala sa gingharian sa Dios ug magasaksi sa kamatuoran, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang nangulo sa atong nasud, dili mutalaw sa pagmantala sa kahusay ug kalinaw, ug musalig sila sa presensya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magbalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang tanang nangamatay makakita sa kahayag sa panagway ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Amahan, dungga ang among mga pagampo nga gituboy namo diha sa pangama ni Santa Marta, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, ala sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha kang Santa Marta, gisangyaw namo ang imong pagkadalaygon, dawata ang among halad sa pag-alagad, ingon nga imong gikahimutan ang halad sa iyang gugma nga iyang gihatag kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og padig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makab-ot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Marta ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, paingon sa langit.
pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami titugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, Hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Mag-ampo kita. Ang among santos nga pagkalawat sa lawas og dugo sa imong bugtong anak Ginoo, mopahilayo unta kanamo sa tanang mga butang nga lumalabay aron pinaagi sa panigingnan ni Santa Marta
makahimo unta kami sa paghigugma kanimo dinhi sa yuta ug malipay usab sa pagsud-ong kanimo kanunay diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Impirata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Nihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kadimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gingharian sa langit. Nya makasulod ra ta didto kung kamao gitang muhagpat sa atong mga kinaiya. Ang makapalangit tigomon, ang makapaimpierno isalibay. Ana. So update sa atong hope and opportunity, ang atong nahalin niabot na og 4,837. 163 slots na lang ang nahibilin. Jutaya na lang ipakpak. Kinsay ganahan mo pakyaw ani. 163 na lang, tiwason mo na kayo ni. Huwag na mo pakyaw, langit yun mo siguro. Tag 2,000 raman eh, barato raman. Sunod, para sa atong divine power and salvation, ang nahalin niabot nag 116 slots, 64 slots na lang ang nahibilin. Pakpak yapon. So tiwasonon yapon eh. Nakumpleto na ang July 16 to 31, nakumpleto na sad ang August 1 to 15, ang August 16 to 31, 19 slots na, nya 11 na lang ang kuwang. So padayon lang tang magampo nga mapunan
Ang October 1 to 15, ang katapusan nga bracket, napo na lay kuwang, no? 10 ang kuwang. So, hapit na ni, wala na problema, mabayaran na nato generator. Di na maghilak-hilak ang nag-deliver, ana. Kung di sa nato bayaran, paresyonera bitaw na din bahala na siya siyang kinabuhi. Pero mabayaran man sad, masay mong tabang, bayaran na sad gyapon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y agayin kay Kristo